kita sa ikaduha nga yugto sa debate. Mao na kini ang the main issue of the debate. Mao ang kabahin na sa mga larawan. Ang mupamatuod na 10 ka minutos. Pagpamatuod nga ang mga larawan gitugot sa Dios, sumala sa balaang kasulatan. Pamatudan ni Catholic Faith Defender Brother Paul Alima. Daghang salamat, Mr. Moderator, o once again, maayong gabi kanatong tanan. So, gi-welcome nako ang atong pinangga nga igsuon si Evangelist Archie Aniedes nining atong second round sa atong proposisyon. Og nining ikaduhang hugna sa atong debate, akong katungdanan isip afirmatibo ang pagpabarog sa tema nga gipirmahan nga pamatud-an nga ang mga larawan gitugot sa Dios, sumala sa balaan nga kasulatan, dili sumala sa akong kaugalingon nga opinyon. Ang tema general, mga larawan. Ang Diyos ba nagtugot nga maghimog larawan? Unang-una, ang Diyos mismo naghimog larawan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 27 mao kini ang atong mabasa sa balaan nga kasulatan. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong larawan. Versikulo 27, o gilalang sa Dios ang tao sumala sa iyang larawan. Sa larawan sa Dios iyang gilalang sila. So kitang mga tao ang timaan nga ang Diyos bisan sa iyang pagka-Diyos nagmugna siya og larawan. Pero basin mangutana si Brad nga kanang larawan ba bro nga kinulit. Ang Diyos ba nagkulit o larawan? Ang tubag sa Zacarias Kapitulo 3, versikulo 9. Sa tubangan ni Josue, ibutang ko ang usa ka bato, nga pito ang naong, kulitan ko kini, og sulod sa usa lamang kaadlaw papason ko ang sala niining tawhana, niining katawhan. Unsay giingon sa Dios? Ibutang ko ang usa ka bato, nga pito ang naong, kulitan ko kini. Ang pangutana, ang Diyos ba nagkulit? Ang tubag nagkulit. So kung ang paghimog mga kinulit generally bawal, ang Diyos na mismo ang unang nasayop. Kay mismo siya naghimog larawan, dayon nagkulit pod siya o kinulit. Ang Diyos ba nagsugo nga maghimog larawan? Tubag.
Exodus Kapitulo 25, versikulo 18 dinhi sa The Living Bible. Kining The Living Bible, dili kini Biblia nga hubad sa Katoliko. Biblia kini nga gihubad sa mga dili Katoliko. Ug unsa may atong mabasa dinhi sa bersikulo 18, unsa may giingon sa Dios kang Moises, then make images of angels using beaten gold and place them at the two ends of the lid of the ark. Unsay giingon sa Dios? Make images of angels. Gisugo sa Dios si Moises nga Moises paghimog larawan sa anghel kon kirubin. Kon absoluto pa nga paghimog larawan sayop nan ang Dios ang unang nasayop. Basin mangutana siya, Brad Paul, si Moises may gisugo nga maghimog larawan, wala man mo sugua. Dinhi sa balaang kasulatan, naay naghimog mga larawan nga wa gyud sugua, pero gikahimutan sa Dios. Asa mabasa? Dinhi sa balaang kasulatan sa unang ikaduhang Kronikas Kapitulo 2 versikulo 6. Mao kini ang atong mabasa. Gidayan-dayana niya ang templo. Balik din ita sugod sa versikulo 5. Ang kinadak-ang bahin sa templo gihaklapan niya sidro o gihalupan niya kinig bulawan o gikulitan o mga palmerag mga kadina. Gidayan-dayana niya ang templo o mga mahalong bato. Ang bulawan nga iyang gidapat ninigikan sa Farbaim, hinaklapan niya ang tibuok templo og bulawan og ang mga salagunting mabakanan mga bungbo og mapultahan niini og gikulitan niya og mga kirubin ang tanan nga bungbong. Og dito sa pinakabalaang dapit sa templo, sumala sa 2 Kronikas Kapitulo 3 versikulo 10, unya siya naghimo diha sa balay sa labing balaan og duha kalinilok nga mga larawan sa makirubin og naghaklap niini og bulawan. Di ay ang templo sa Ginoo gibuhatan ni Haring Solomon og mga larawan pinaagi sa batid nga magkukulit nga gipadala sumala sa 2 Kronikas Kapitulo 2 versikulo 12 ug 13. Si Huram usa ka batid nga mangungulit mao ang naghimo niadtong templo nga gitukod ni Solomon. Ang pangutana, nalipay bang Dios? Ang tubag, 2 Kronikas Kapitulo 7 versikulo 16, mao kini ang atong mabasa, humantukura ang templo nga dunay daghag larawan. Karon gipili o gibalaan ko kining templuha, ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa hangtod, bantayan o panalipdan ko kini. Palakpakan nato ang Ginoo. Si Solomon gisugo ba sa Dios?
Wa gyud kay mabasa ang gisugo sa Dios si Solomon. Apan nganong gibutangan man ang templo sa Dios? Unang Kronikas Kapitulo 28 versikulo 18-19, gisultihan usab ni David si Solomon sa mga plano bahin sa himuong karwahing bulawan o sa kirubin nga binuklad ang mga pakoy babaw kasudanan sa kasabutan sa Ginoo. Gisaysay niya pag-ayo kang Solomon ang tanan nga angay buhaton sumala sa sinulat nga plano nga subay sa kasuguan sa Dios mismo. Sato pa ang ilang pagbutang o malarawan sa templo sa Dios, duna di ay gipasubay nga existing law. Naana di ay sugo nga maghimog larawan diha sa tabernakulo. Ug ang gisugo ni Anto mao si Moises. Pag maghiskot kitag balaod sa Ginoo, ang balaod is proactive. Unless dunay himuon nga revision o amendment. Sa ato pa, ang pagbutang o larawan sa templo gipabase sa existing law. O kana nga law, wala kana i-amendar ni Kristo. Wala kayo mabasa sa Biblia nga miingon si Kristo nga ihunong na nato ang paghimog larawan. Si Kristo dito sa templo kada adlaw nanudlo sumala sa Mateo Kapitulo. Time na? Time. Okay. 10 minutes. Okay? So, salamat. 10 minutes sa affirmative side nga pagpamatuod nga ang mga larawan gitugot sa Dios sumala sa balang kasulatan. 10 minutes interpellation. Question is here, question? Or akong time, 10 minutes? Pangutana. Pangutana, yes. Mga igsoon, akong pangutana, mga igsoon, kaya nag-ingon man siya nga si Moises gisugo o paghimog larawan, dili larawan ang gisugo, mga igsoon, kung dili kirubin lamang, mga igsoon. Naan pangutana, asa mabasa ang larawan? Sa Genesis 1:3, mga igsoon, ayaw po ni ang Biblia. Kirubin, mga igsoon, duha ka anghel nga nagukbo, mga igsoon. Asa mabasa ang larawan nga imong giingon? Kung mabasa ko nga nag-ingon ang Ginoo, make images of angels. Pwede ka. Basaha! Okay. Exodus Kapitulo 25 versikulo 18, then make images of angels. Sa Binisaya, busa paghimog larawan sa anghel. So, Igsoon, lahi nga interpretasyon, may igsoon, anghel, may kirubin, during that time, pero si Moises ay nisugo, dili ang mga tao. objection, Mr. Moderator, for violating the rules of debate. Number 4, direct Okay, I will question. Okay, pangutana. Mao kini may igsoon. Akong gamiton kini inyong katisismo para makita ang inyong Objection, kabatakan. Mr. Moderator, Okay. ang atong proposisyon, Proceed for- period, Biblia, why referensya? Okay, Sa badlongas. pangutana. Proceed for the question. Dili ba gidilipod ang prosesyon? Sa Isaias 46, pasaano nila kini? Og dadon, itungtong nila kini sa butonganan ni ini. Og magpabilin kini dito. Dili kini makalihok kung may musangpit ni ini. Mr. Dili kini motubag o Moderator, makaluwas o makalisod. objection for violating Ang pagka-Diyos the rules of dili debate. makabutag larawan. Okay. Nga ini mo sa kabatid sa tawo, mga igsoon. Hold. Pangutana. Yes mo na pangutana, mga igsoon. 1 minute ang pangutana. Atong tiwason. Buhat ni CCTV tinubi. Og sanglit kita mga anak man sa Dios. Dili na to hunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan sa tawo, mga igsoon. Unsa may inyong tubag niya na?
Ang akong katungdanan din Mr. Anyedes, pagprobar nga gitugutan sa Dios ang paghimog larawan. Og daghan ko gipresentar nga makaligunan. Sungaga kining kamatuoran nga akong gipamatuod nga wala magtugot ang Ginoo kay ako ang Ginoo gani mismo nagkulit man gani, nagpasugo pa siya nga maghimog larawan. So akong napamatud-an ang proposisyon nga akong gipirmahan. Si Solomon ang gisugo, dili ang mga tao, mga igsoon. Ayaw i-insist ang inyong kaugalingon nga kamo gisugo sa Dios. Kaya ang Ginoo, mga igsoon, magpiperal mga igsoon, o giyang tao nga isugo, o wala ta sugwa, dili ta magbuhat. Question? Okay, pangutana. Question. Pangutana, si Jesus mao ang bugtong dalan nato ngadto samahan. Busa dili pa kinahanglan moampo pakitag mga santos. Juan 14:6 magson si Jesus mitubag. Ako ang dalan, Objection, ang kamaturan, Mr. ug ang Moderator. kinabuhi. Walay Objection. pagkadto samahan kun dili mo agi kadto. Objection, Mr. Moderator. Larawan na ang tema. Ganina nga Santos, larawan ka. Karon Yes. nga, larawan na Inyo mabalik ni ka pangutana. pag-Santos. Okay. Pero ano imong Hold. pangutana? Hold. Take note. Take note. We have agreed kung ang debate kabahin sa mga santos, ang speech, ang questions, everything focus on scenes, not images. Now is the time to debate on images, larawan. Focus on larawan, not scenes. Larawan, focus, proceed. Pangutana, gidili usab ang paghulok sa larawan apan magdabilin ako kanako og 7,000 sa Israel nga wala mapilo atubangan ni Baal ug ang tagsa-tagsa ka baba nga wala maghalok kaniyaon sa inyong tubag. Kalayo na itong Baal Bader, ang akong giprove nga ang Ginoo gialaw niya nga maghimog larawan. Siya mismo naghimog larawan, nagpasugo siya ka Moises nga Moises make images of angels. So akong naprobahan ang akong proposisyon nga gitugutan sa Ginoo nga magama og larawan. Si Moises ang gisugo, gitugutan pa ang mga tao sa pagbuhat og larawan og Diyos makita ba sa Biblia? Tubag, bahalag si Moises ang isugo, basta ang tima nag-ingon man nga ang Diyos nagtugot. Klaro kay mga ekson nga bakak ang tubag mga ekson. Ayaw i-insist ang inyong kaugalingon mga ekson nga magbuhat kag larawan kay si Moises ang gisugo. Karon ang pangutana mga ekson, kinsay nagbuhat ining larawana? Tawor dili. Kini nga larawan na ay existing law ang Diyos nga maghimog larawan. Wala man na niya giamen nga ayaw na mo paghimog. Imo ba mabasa sa Biblia nga buhatig larawan si Maria? Gibasa na gani nga ang Ginoo gialaw Dili. niya. Si Solomon ang gisugo mga ekson. Si Solomon. Okay. Hold on. When you have to ask, listen to the answer. When you have to deliver the answer, respect both sides. Listen to the answer. Proceed. Ako pa man pangutana, di ba? Listen to the answer. Answer. Proceed. Ako nang giingon kanimo Mr. Anyedes nga na ay existing law. O kana nga existing law never na giamendar ni Kristo. So proactive na siya. Bisan wala ka direktang gisugo kay naa may balaod nga gialaw nga maghimog larawan, mao to
katong si David na sa iyang blueprint sa iyang plano, unang Kronikas 28, ato na akong gibasa ganina sa 28, 18, 19, nga ang ilang paghimo sa malarawan dito sa templo gipasubay sa balaod. So naay existing law. Dili na ka maghuwat nga ang Ginoo moingon na, hoy, paghimo ragod na ang may existing law. Sama pananglitan nganong nagtahod man ta sa atong ginikanan. Diretso dahil ang gisugo sa Ginoo, wala man. Pero na ang may existing law nga obliged ta sa pagtuman o wala na i-amendar. Mao na ang tubag nako sa imong nindot kayo nga pangutana. Proceed. Unsa man nga klase nga 16 law, brother? Ang balaod gani nga gialaw sa Ginoo nga maghimog larawan naa na sa balaan nga kasulatan, og ako nang giprove niining atong debate nga ang mga larawan gitugutan na sa Dios. So mao na nga sa templo sa Dios, Ezekiel 41:17 hangtod sa 20, ang bungbong sa sulod sa templo gikulitan og malarawan, larawan sa keruben, larawan sa taong duhay nawong, larawan sa palmera, larawan sa leyon. Ginakulit kini sa tibok palibot sa templo, nganong naa may templo, nganong naa may larawan ng templo din dito gisimbang Dios, kay gitugutan man na sa Dios. Sunod Tinuod, nindot kay nga pagkatubag mga igsoon. Atong naon mga igsoon nga ang gisugo si Solomon apan lupa og larawan mga igsoon. Unsang larawana? Unsang larawana mga igsoon? Mao gani gitubag kana ganina sa Ezekiel 41:17 hangtod sa So dili mga tao ang larawan nga larawan sa keruben o anghel, larawan sa tao, larawan sa leyon, sayop mga igsoon. larawan sa Dili larawan sa tao mga igsoon. Respect the time for answers. Behave. There is time for all. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 11. There is time to ask questions, time to answer. Now is the time to answer. Listen. Thank you, Mr. Moderator. Okay, paminaw, Mr. Anides. Ezekiel 41:17 hangtod sa 20 nangutana ka man unsa ni So, audience, behave. Time to listen. Proceed. ang bongbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa palmera, sa makirubin, mga larawan o hulagway sa palmera og sa makirubin nagulos-ulhos. Matag kirubin may duha ka naong, may naong sa mga tao nga nagatubang sa palmera, sa usa ka kilid og sa usa ka naong sa leyon nga nagatubang kini sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Nabasa nga naay larawan ang templo sa Dios. Okay, clarification before. For purposes of audience, clarification og sa tanan nga naminaw karon worldwide. Asa mabasa nga gitugot sa Dios Ezekiel 41 verse 17 to 20. 17 to 20. Ezekiel 41, 17 ngadto sa 20. Question. Apan, nganong nagbuhat mga tao nga si Solomon ra may gisugo? Tubag, unang Kronikas, Kapitulo 28, 18, 19, naalagi existing law. O kanang existing law, wala na giamindar hangtod karon. Mao nang si Kristo ni gyud siya nga may object sama ni atong tuwa sa templo, sama ni atong gihatagan siya og sinsilyo nga dunay larawan sa kwarta. Never si Kristo may komento against sa images kay wa gyud niya giamindar ang
Sugo niya nga maghimog larawan. So karon wala may balaod nga nagbawal sa paghimog larawan, mo nang gipasubay sa balaod sa Ginoo ang paghimog larawan. Unang Kronikas 28:19-20. Sunod nga pangutana. Karon kinaingon man ka nga doon na existing law mga igsoon. Nganong inyo man gitangtang ang ikadong sugo? Dili ko obligado nga motubag ana, wala na mo natangtanga. Ngani nagdala ko dinhi og makatolik version. Ayaw mig ako sahi nga amo nang gitanggal. Kung mabasa na ko nga naana sa among Biblia, walay gidilit. Basahon ako. Kung wala ba dinhi sa among Biblia, akong gigamit nga Bible is Duay version. Exodus Kapitulo 20 atong tanawon og tinuod bang imong akusasyon nga among gitanggal. Okay. Paminaw. Exodus Kapitulo 20 versikulo 3. Thou shall not have a strange God before me. Thou shall not make to thyself a graven. Time off. Humana sa 10 minutes pangutana. Mangutana. Now is your time to deliver. 10 minutes. Nining second proposition, pamatudan nga mga larawan gitugot sa Dios sumala sa balaang kasulatan. Ang role sa negative side, pagpamatuod nga gidili sa Dios ang pagkulit sa mga larawan. You have 10 minutes, larawan. Amen. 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 Tinaw, klaro kay mga igsoon ang kabakakan sa itong igsoon, mga igsoon. Akong gilista, mga igsoon, diya sa Genesis 1:27, nagingon ang pulong sa inyo, gibuhat sa Diyos ang tawo sama sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Diyos, gibuhat niya sila, lalaki o babayi, iyang gibuhat sama sa dagway sa Diyos, mga igsoon, dili larawan. Ilang gipunaan. Abi niyo mga igsoon, tinuod man naa sa inyong Biblia mga igsoon, kanang ikadong sugo na, pero kadto mo sa inyong simbahan karon mga igsoon. Tanawan ninyo dito kung abag ilangkat. Tanawa mao ni igsoon. Ang inyong 10 commandments. Kinsa ka man nga makaato mga igsoon sa paglangkat sa kasuguan sa Dios. Dili ba nimo dipinsaan ang balaod sa Dios? Mao ba'y tumano ninyo ang sugo sa tawo? Nagingon diya mga igsoon, diya sa city size mga igsoon ngadto sa 9. Akong balikon. Wala gayon masayop si Propeta Isaias may tungod sa gipanagna anining mga tawhana. Ining mga tawhana nagpasinungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kaya mga sugo nga hinimo sa tawo ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios og may rason may igsoon ilang gidilit. Unsa ka maro, dili ka magbatod og laing Dios, gawas kanako. Ikaduha, ayaw pagbuhat og larawan og Dios dinhi sa langit o dinhi sa yuta o ilalap sa tubig. Ayaw pagyugmo ni bisan unsa kay ako ang Ginoo nga iyong Dios, abubuhan ako. Apano sa ilang gibuhat mga igsoon diha sa simbahan ninyo adto mo karon. Gidilit nila mga igsoon ang ikatulo nga sugo mga igsoon, thou shall not take the name of the Lord thy God in vain. Ilang gihimo ikadua, you shall not take the name the Lord will in vain. Nga instead mao ka na ang ikatulo mga igsoon. Remember the Sabbath mga igsoon. Ang ilang gingon ikaupat mga igsoon, ilang gihimo ikatulo. Ang ikalima ilang gihimo ikaupat. Ang ikaunom ilang gihimo ikalima. Aron makumpleto mga igsoon ang ikanapo nga sugo mga igsoon, ilang giimong ikadua. Ikasiya mo kinakapo mga igsoon sa Biblia
sa Romano Katoliko mga igsoon diya sila simbahan. You shall not covet your neighbor's wife, you shall not covet your neighbor's goat. Usara na siya kasugo mga igsoon sa balaang kasulatan nga nagingon, thou shall not covet thy neighbor's house, thou shall not covet thy neighbor's wife mga igsoon. Karon nga inyong naibawaan ang kamaturan mga igsoon, inyong gyapon dipinisahan. Brother Alima, tarong ba nang gibuhat sa atong mga kaparian sa pagbuta sa mga tao? Tarong ba? Tanawa ko na ninyo mga igsoon. Gitagaan ba mong authority sa pagkuha sa balaod sa Diyos? Asaman mo, dapita mga igsoon nga na'y justisya ang iyong gibuhat. Sa gibuhat. Kisa may kabuhatan namin. Nga nga nagitangtaman, common sense lang mga igsoon para mabutaan ang mga tao. Natingalan ko mga igsoon sa ako mga igsoon, intelihente unta sila kayo mga igsoon. Apan, nabutaan sila, hantod karon mga igsoon, tungod diini. Kaya nigadto nila sa simbahan mga igsoon, dili nila makita mga igsoon ang ayaw pagbuhat o larawan. O Diyos, dili sa yuta. Kung gitugutan si Moises kaniadto si Solomon, sila radua ang Diyos kasugo, dili si Kristo. Wala ang biyari dili si Kristo. Mikso ni aron ingon niya gambi og larawan og ribulto si Senyo San Vicente og kinsa pa ng mga santusa. Wala mga igsoon, sugo ka na sa tawo. Ngunang kawag lamang inyong pagsimba ka nako, kay inyong kasikasing halayo ka nako. Kaya mga sugo, hindi mo lamang sa tawo, inyong gitodlo nga balaod ka kuno sa Diyos, dili na balaod sa Diyos. Huwag kayo makita mga igsoon. Dakong pamanastamas mga igsoon ang ilang gibuhat sa mga kaparian. Wa mo kabantay mga igsoon nga naghatag lang sila usa ka representative nga pare mga igsoon aron dili makita nga hubo sa tubangan sa alagad sa Dios. Patubanga ang mga pare mga igsoon, sunod nga debate mga igsoon. Pagkapin mga igsoon, pagkapin sa sunod nga debate mga igsoon, sa adlaw nga ipapahulay mga igsoon, karong April 20 mga igsoon. Atong makita og maila mga igsoon kung unsaon mga igsoon nga mga pare mga igsoon mamahimong gamay sa tubangan sa alagad sa Dios. Kung kaya nila mga igsoon nga magpakaringnon sa mga tao mga igsoon, apan sa alagad sa Dios mga igsoon, sultian ka mo igsoon. Walay makatubag dili asa man ni karon. Asa man ni karon. Igsoon. Igsoon. Audience, you are not part of the debate. Kudaki dito karon. Adto mo mapuhon aron maila mga igsoon og kinsa na istorya sa kamaturan mga igsoon. Arita sa kamaturan. Adto mo bisan asa nga simbahan sa Tibok Katoliko. Even kini sila si Brother Mixon, nasayod din sila Mixon. Kaya nakabasa din sila Mixon. Nakabasa din sila Mixon. Nga wala diya ang ikadong sugo diya sa Biblia. Pero gimo tanawon sa Biblia sa Katoliko na pero diya sa simbahan mga igsoon wala din lagi butaan. Kay gusto sila nga kanunay butaan ang mga tao sa katawan sa Dios. Dili kita magpabilin mga igsoon nga buta. Inaya lang aron maklaro ba? Yes mga igsoon, ingon sila hinayan para maklaro. Sultian ta mga igsoon. Kung dili man ninyo maklaro mga igsoon, apan maklaro kini sa mga tao mga igsoon nga gihikap sa balang espiritu sa Dios. Igsoon, wala gayod mahimuot ang Ginoo mga igsoon ni anang larawan ni Maria nga inyong gisimba. Wala gayod malipay ang Ginoo mga igsoon. Wala gayod malipay mga igsoon. Ila na lang diskarte mga igsoon. Ila na lang dipinsa mga igsoon aron madipinsaan ang mga pare mga igsoon. Okay. So karon, mangutana ko ninyo mga igsoon. Nalipay ka ang Ginoo sa gibuhat sa mga tao?
Karon mga igsoon, mo insist sa mga tao mga igsoon, wala na mo apoy, wala na mo ludhi, ibutang ta mga igsoon. Nan, nakay amahan, imong gaman og picture mga igsoon, imong kudakan mga igsoon. Okay lang na siya mga igsoon. Apan kung imong butangan mga igsoon og buwak, imong butangan kandila tapos imong ludhan, imong ampuan mga igsoon. Diyos na mga igsoon. Diyos na mga igsoon. Ngano mo simba ka ni anak mga igsoon? Nga patay man na. Klaro ang giingon sa Biblia. Muadto sa lasang magputol kahoy. Example lang ako mga igsoon. Magkuha ko aning guma mga igsoon, orang kahoy mga igsoon. Putlon, silsilon, kulitan, sininaan, tapos simbahon. Binuhat sa kamot sa tawo. Nga mo insist, wala na mo simba ha. Dili na Diyos. Oy, gilimdan ang inyong kaugalingon mga igsoon. Sa inyong kaugalingong paghunahuna mga igsoon, o wala ninyo dawata si Kristo mga igsoon, tungod kay dili ka mo gusto nga muduol o mubalik sa Diyos mga igsoon. Sa Diyos lamang kita mo simba mga igsoon. Sa Diyos lamang ang gamanan nga nag-imo sa tibuok kalibutan og sa yuta, nga naghatag og nag-provide kanato. Wala ni anang mga santos. Dako ng kabakakan mga igsoon. Dako ng kabakakan mga igsoon. Dako 1 kayong minute panamas-tamas. Ipasabot na sa Ginoo diha sa Deuteronomy 4:16 og 19. Dili ka mo magbuhat og mga panagway o larawan sa yuta o sa langit o sa dagway sa lalaki o babaye mga igsoon. Ibuhat dagway sa babaye. Si Maria ba na mo ba naong ni Maria tinod? Wala pa may picture o kudak sa una mga igsoon. Common sense na mga igsoon. Ingon bitaw diha sa buhat o kay iya man kita mga anak sa Dios, dili na to naon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan sa tawo. Usa may makuha ni mo na mga igsoon? Papel man na, sa makuha na bato man na, tiyong man na mga igsoon, fiber man na, nay mata dili ka kita, alsaon pagali ay posisyon mga igsoon, wala man ay kinabuhi. Makadungog din ang mga igsoon, kung nagigingon sa Biblia, tapos dili nyo dawato ng kamaturan. Apan salamat sa Diyos. Kaya nga naman, tungod kay napadayag ang iyang pulong mga igsoon. Kung tiga man kamo kasing-kasing karon mga igsoon, humuka na naka mga igsoon. Ayaw labani ang reliyon mga igsoon. Kay walay reliyon nga makaluwas mga igsoon. Atong labanan ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Walay reliyon nga makaluwas nimo mga igsoon. Walay reliyon. Kung nakadawat ka mo mga igsoon sa sayop nga pagtulunan mga igsoon, dihay niingon ako mga igsoon, dili magapastor, dili magaministro mga igsoon, pagkadakong questionable mga igsoon. Ang mga apostolis ba ni Kristo mga igsoon, adto na ba'y giskwelahan? Wala. Mga ordinary na mga igsoon. Dili magmatter ang Biblia mga igsoon o imong iskulag na po katoik aron imong ipatuo sa mga tao nga nakay kaalam sa Dios. Time up. Okay. Okay. Interpolation for 10 minutes. Atong hatagan og panahon nga 10 minutos pagguba sa mga argumento nga gipadayag ni Evangelist Archie Anides. Let's give the floor for interpellations. Nagbuto-buto nga mga pangutana from Catholic Faith Defender Paul Ace Alima. Daghang salamat, Mr. Moderator. Mr. Evangelist Archie Anides, nagpamatuod ako nga gitugutan sa Dios ang paghimog larawan. Og prueba ni Ana ang Diyos mismo nagkulit. Sumala sa Zacarias 3:9. Ang pangutana, sa dihang nagkulit ang Diyos, nasayop siya wala tubag. Dili ang Diyos ang nagkulit mga igsoon.
Never nga ang Diyos mga igsoon nagkulit. Kung dunay gisugo ni atong panahon na mga igsoon, adto rang panahon na. Dili na to i-insist mga igsoon ang atong kaugalingon nga wala ta diha sa Biblia. Nabay mga ngan sa mga santos des Biblia wala man mga igsoon. Nabay mga larawan sa santos diha sa Biblia wala man. Question Sunod ka number pangutan na. Kay miingon ka man nga walay mabasa nga siya nagkulit. Kining pag-ingon sa Dios sa Zacarias 3:9 nga sa tubangan ni Josue ibutang ko ang usa ka bato nga pito ang naong kulitan ko kini. Ang namulong niini sumala sa bersikulo 7 ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa pag-ingon sa Dios nga kulitan niya ang bato o pito kanaong ang pangutana wa pa matubag nasayop ba ang Dios o wala? Ang tubag mga igsoon, kaniadto nagsugo ang Diyos. Pero sa ikaduhang kasabutan, wala nagsugo ang Diyos mga igsoon. Even si Kristo wala nagsugo og pagbuhat og larawan og pagkulit og larawan. O mga Diyos never mga igsoon. Aniya nakita karon mga igsoon sa ikaduhang kasabutan. Wala ta diha sa old nga kasabutan mga igsoon. Balikon ko ang pangutana. Zacarias kapitulo 3 versikulo 7 kama 9 ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon ibutang ko ang usa ka bato nga pito ang naong kulitan ko kini nasayop ba ang Dios nga siya magkulit? Dili mahitabo nga masayop ang Ginoo mga igsoon. Ningingon ko mga igsoon, kung kinsay gisugo sa Diyos, siya lang mga igsoon. Ayaw i-insist mga igsoon, nga i-apil ang mga tao. Ganong i-insist yung mga tao, kung sa'yo nakasuwat na sa Biblia, mo itong sundon. Okay, kay miangkon ka man nga wala masayop ang Dios. Husto ba ang Dios sa iyang pagkulit o bag? Karon mga igsoon, husto gid ang Dios. Dili mahitabo nga masayop ang Dios mga igsoon. Nga nagbuhat sa langit ug sa yuta mga igsoon. Ang gamahanan nga Dios mga igsoon, nga maoy mamalandong kanatong tanan. Dili mga igsoon, dili gid masayop mga igsoon. Busa mga igsoon, ayaw i-apil ang Ginoo mga igsoon. Nga imong insist nga nagsugo siya mga igsoon sa katawan karon sa kapanahunan karon kay wala gid ka na mahitabo mga igsoon nga nagsugo ang Ginoo sa atong kapanahunan karon. Sunod nga pangutana. Exodus kapitulo 25 1 kama 18. God said to Moses, then make images of angels. Nasayop ba ang Dios sa iyang pagsugo kang Moises nga maghimog larawan sa anghel? Nasayop o wala? Tubag. Igsoon ang gibuhat mga igsoon kay gisugo si Moises igsoon. Kirubin mga igsoon dili larawan mga igsoon. Dili larawan sa angel, dili kirubin duha ka anghel mga igsoon nga nagugmo aron pagbantay sa balaang kasulatan. Mao manggali mga igsoon nga sa dihang iwala mga igsoon gikawat dito sa Babylonia mga igsoon. Objection, Mr. Moderator, based on the rules of debate number 4 that focus on the main topic. Ang akong pangutana, kini bang larawan nga gisugo sa Dios kang Moises nga maghimo siya larawan sa anghel? Nasayop bang Dios sa iyang pagsugo ni The question is categorical. It should be answered by yes or no. Ang question mga igsoon, Nasayop ba ang Diyos Wala. o wala? pero ang pangutana mga igsoon, ingani ha, ang pangutana niya Mr. larawan. Moderator, objection based on the rules of debate number 7 or number For 5. benefit of the doubt, repeat the question. Answer yes or no. Okay. Salamat. Wala na Mr. sayop ang Moderator. Ginoo, pero kirubin ang gibuhat, dili larawan sa kirubin. Wa ang larawan mga igsoon kay wala diri sa Biblia.
So ang akong pangutana akong Osbon, Exodus Kapitulo 25, 1-18. God said to Moses, then make images of angels. Kategorikal akong pangutana, nasayop ba ang Dios o wala sa iyang pagsugo ka Moises nga maghimo siyang larawan sa anghel? Wala Nasayop masayop o wala? ang Diyos, pero si Moises ang isugo, dili ang mga tao. Sa ato pa kay wa man day sa masayop, sakto di ay ang iyang pagtugot nga si Moises maghimog larawan. Ang buot pasabot si Ginoo si Moises ang gisugo, dili ang mga tao. Ayaw i-insist Pekson nga gisugo ang mga tao sa Diyos. Ang pangutana, Mr. Aniedes, sakto ba ang Dios sa iyang pagtugot nga si Moises pabuhaton niya larawan? Tubag. Sakto Dili lagi larawan ang gisugo sa Diyos. Kirupay lagi wada ang larawan. Ayaw po ni dugagi ang pulong sa Diyos. Wala yung mga larawan dili Pekson. Ha? Pagtrabaho atong masahon, imig mo na larawan. Mr. Sayo Moderator, objection, dili ni time sa iyang pagbasa. Ang iyang obligasyon, ang pagtubag sa akong pangutana uban sa akong premisa. Listen to the question. Proceed. Premise, Exodus Kapitulo 25, versikulo 1, 18. God said to Moses, then make images of angels. Sakto ba ne nga ang Diyos nagtugot nga pagbuhat, nga buhat og larawan? Sakto o dili? Tawag. Sakto lagi ang Diyos, pero si Moises ang gisugo, dili ikaw. Dinhi sa 2 Kronikas Kapitulo 3 versikulo 10. Naghimo man si Salomon didto sa templo sa labing balaang dapit o kinulit nga larawan sa keruben. Ang pangutana, nahimuot ba ang Dios diadto o wala? Igsoon, nahimuot ang Diyos sa dihang gisugo si Solomon. Nga dihang nang masinugtanon si Solomon mo igsoon sa gipabuhat sa Diyos mo igsoon. Apan ayaw lagi i-insist lagi mo igsoon nga ang ubang mga tao gisugo. Si Moises sila o si Solomon mga igsoon ang gisugo. Sila lang duha. Sunod nga pangutana, asa man mabasa sa Biblia nga si Solomon gisugo? Tubag. Imo magipangutana. Ngano mo counter magkabigsoon og asa sa Mr. Biblia imo Moderator, magipangutana. objection, dili ni ang panahon nga mangutana kanako. Ang akong pangutana, obligado sa motubag. Kay niingon ka man nga si Solomon gisugo, ang pangutana, asa lagi mabasa nga si Solomon gisugo? Basta ang Biblia nimo kay ikaw man ngutana niya na nga si Solomon gisugo. Ngano imo maipaliw pangutana? Mr. Moderator, ngano ako may iyang patubagon sa akong pangutana? Okay, ruling. Pangutana. One who alleges has the obligation to prove his allegation. The premise of the question mao ni, imong gipadayag nga si Solomon gisugo nga mohimo og larawan. The question is, asa mabasa? Nga gisugo si Solomon. Ikaw mo ay nag-ingon lang ko. Nagsugo. Apan di wala na ko ang bersikulo mag-igsoon. Pero naa sa Solomon mag-igsoon. Objection, Nagsugo Mr. Moderator. Apan dili na ko masayt ang bersikulo mag-igsoon. Categorical, ang akong pangutana, Mr. Moderator, asa mabasa nga si Solomon gisugo? Okay, Walang pa naman the to- question is overkill. It is very clear that the speaker cannot cite on the biblical text and therefore proceed to the next question. Sunod nga pangutana, salamat Mr. Moderator. Asa man mabasa sa Biblia nga gipahunong na sa Ginoo, girevise na niya ang iyang existing law nga gihatag nga maghimog larawan. Second of Asa suko. man diha sa New Testament nga maingon si Kristo nga
ayaw na mo paghimog larawan, hunong na mo sa paghimog larawan. Sa Exodus Unsa ka 20. bersikulo? Sa Exodus 20. New Testament akong pangutana. New Testament. Okay, sa New Testament. Asa mabasa nga gipahunong na sa Ginoo nga di na maghimog larawan. Gipahunong sa Dios og paghinog larawan, dili gali ipabuhat ang larawan. Tapos ingog ipahunong nga ni pa naman dili gali ipabuhat. Commandments gali. Tapos mangutana ka og sayop nga pangutana ay magtubago na kog sakto. Aron nga og Mr. pangutana. Moderator, akong pangutana akong balikon, Mr. Moderator. Kung imong ipermiso no nga. Miingon magud siya nga wala na ang Ginoo magsugo sa New Testament. Ako sang gigukod og naa ba kay kaprobar sa imong statement nga gipahunong na sa Ginoo ang paghimo og larawan. Mitubag ka naa. Unsa man nga verse sa Biblia nga nagtug-an nga gipahunong na sa Ginoo ang paghimo og larawan. Tubag. Juan 4:24 maigsoon nagingon si Jesucristo. Mao kini ang matuod nga magsisimba samahan. Ang magsisimba samahan diha sa espiritu ug sa kamaturan ug mao kanay gusto samahan mga igsoon. Klaro? Mr. Anides, dili na mao ang tubag sa akong pangutana. Akong pangutana, asa mabasa nga si Kristo nagpahunong na sa paghimog larawan. Ang tubag mga igsoon, ang Dios sa espiritu ug ang managsimba kaniya kinahanglang managsimba diha sa espiritu ug sa kamaturan. Common sense na mga igsoon nga dili ipabuhat ang larawan. Okay, so salamat no. Mo-proceed na lang ko sa laing pangutana. Proceed to the question, common sense. Matod Proceed. nimo gidelete ang paghimo og larawan sa mga Katoliko. Kung akong ipresentar kanimo ang usa Time is up for 10 minutes. Okay? And so, summary, 10 minutes, negative side. 10 minutes, iyang isummarize ang maong lantugi kabahin sa mga larawan. Naya karon nga ipamatud-an out of the debate. In other words, when you have to deliver a summary of the debate, ayaw na pangap-kap og laing argumento. You have to recap the entire proceedings of the debate. Do not touch on other aspects, only on the out of the proceedings as a summary. Ruling both sides. Proceed. Salamat mga igsoon. Igsoon diha sa Jeremias 3:9 mga igsoon, ningon ang pulong sa Ginoo. Ningon ang pulong sa Ginoo. Nagbaligya usab siya og iyang lawas og wala siya mubati bisan nalagyutay nga kaulaw niining iyang gibuhat gihugaw-gawan niya ayang tibok nasod nanapaw siya pinaagi sa pagsimba sa mga bato ug sa mga kahoy mga igsoon. Ang mga tao karong panahona dili na mubati og kaulaw, musimba na lang sila sa mga bato, sa mga larawan nga walay kinabuhi. Kaklaro ni anak mga igsoon, dili sila mudawat mga igsoon nga kingon sa kaalam ni Solomon ang laping alaot nga tawo mao mga tawo nga nagbaton sa mga binuhat sa kamot sa tawo nga walay kinabuhi. Alaot gispecify na kanina mga igsoon sa kaalam gyapon ni Solomon mga igsoon nga ang sinugdanan diha sa mga larawan o sa mga Diyos mga igsoon dunay usa ka amahan nga namatyan og anak mga igsoon nga pinangga kayo niya unya iyang gihimuan og larawan iyang gitagaag seremonyas ang usa ka patay.
ang pista mga igsoon. Kanang inyo mga kisilibrate nga pista mga igsoon. Patay na o buhi? Sa nagkalakat ang kadugay nga panahon mga igsoon, ang maong dili batasan nga ni Dios mga igsoon, nahimo ng balaod mga igsoon o gisimba na sa mga tao. Mo na nahitabo karon mga igsoon. Tapos dili na ang konon, dili man ni Diyos, dili man ni larawan. Bisag inyo nagkibuhat tanang binuhat sa kamot sa tawo. Apan dili sila mudawat mga igsoon sa kapildihan mga igsoon kay mapahitason man. Nag-ingon mga igsoon ang Mateo 5:1 mga igsoon, bulahan ang mga tawo nga sila miila sa kabos nga espirituhanon nga mga butang tungod kay ilang maangkon ang gingarian sa Dios. Garbo ang naitabo sa mga tawo mga igsoon, mo nang dili mo angkon o kasaypanan, dili mo dawat mga igsoon nga gilangkat. Mo kini nahitabo mga igsoon. Mo kini nahitabo sa mga tao karon. Gilabanan nila ang bakat. Kaklaro ana, Roma 1:22. Matod nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis si mayaon nila ang Diyos, nga mo'y nagbuhat sa tibok kalibutan, mo na nagimaya ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Kana, usap na, di ba na binuhat sa kamot sa tawo? Ganong gimaya man na ninyo? Ganong giposisyon man ninyo? Ganong gipasidunggan man ninyo? O tungod di ini, gipasagdan na lang sila sa Diyos. O mo na naitabo, karon mga igsoon. Gipasagdan na lang mo sa Ginoo, diha tungod sa inyong malaway nga gitingwa sa inyong una-una mga igsoon. Kabantay mo mga igsoon, adto tagsibo, adto taog katedral mga igsoon, sa asa nga simbahan sa Katoliko mga igsoon. Doon na yung mga pagpangwarta, doon na yung mga santos, mga ribulto mga igsoon, gihimon nilang negosyo, wa mo kabantay ni ana. Recap man mga igsoon, giulog-ulugan ra mo mga igsoon sa mga pare mga igsoon. Ngano gud intaw nga mohatag magkag kwarta mga igsoon. Ngano kung imong pabisahan ang patay mga igsoon. Nga wala na kasiguruhan mga igsoon. Wala na kasiguruhan mga igsoon. Apan siguro ka mga igsoon sa dihang inyong ilitok ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Diha sa inyong kasing-kasing o gunahuna mga igsoon. Siya magatubag kaninyo mga igsoon. Kaninyo siya lamang. Wala sa mga santos, wala ni Maria, wala ni San Pedro, wala ni Lucas mga igsoon, kundi si Kristo lamang. Wala si Pedro Kalungsod mga igsoon sa Biblia. Wala si Senior Vicente sa Biblia. Wala na yung mga inahan sa regla, inahan sa unsapan ng mga santusa. Wala man na sa Biblia. Wala man na mga igsoon. Dili ni Diyo madawat mga igsoon ang kamaturan mahitungod ni anang mga butanga. Magpadayon na lang badaygyud kamo mga igsoon hantod karong mga panahon na sa sayop nga mga pagtulunan. Kini sila mga igsoon, sure ko mga igsoon, aning ilang grupo sa Catholic Pitipender aduna na pagbati og pagkonsensya mga igsoon sa inahinay mga igsoon. I am sure mga igsoon nga aduna na mga Catholic Pitipender mga igsoon nga munihinay mga igsoon sa pagbiya sa maong pagtuo mga igsoon. Mao ka na mga igsoon. Inaot pa unta mga igsoon nga ang kalinaw o gugma ni Kristo mga igsoon, mao gayon ang mapatigbaba mga igsoon. Ayaw na mo pailad mga igsoon. Ayaw na mo pailad. Kabantay mo, kita ray kaaway, kalalis-lalis mga igsoon, pero mga pare, asa man sila? Asa man sila? Dili ta dapat ingani mo tabagyani mga igsoon kung napa sila mga igsoon o mutugan pa sila sa tinuod. Mao man gani nga nagkabahin-bahin ang tibok kalibutan tungod kay wala sila mitudlo sa ilang katungdanan usip sa kalagad sa Dios. Basahan ang Mateo 23 mga igsoon. Sabtan ninyo mga igsoon. Sabtan ninyo ang Mateo 23. Sila ang gitumbok sa Biblia mga igsoon.
Daghang mga tigpakaroon ingnon mga igsoon nga kunoy alagad sa Dios pero ultimo mga igsoon nga kasuguan sa Ginoo dili mo sugot iya baka sa Dios ni ana. Idili ka magbuhat ingano magbuhat ka. Idili ka magyukbo ingano magyukbo ka. Nga imong bakakan imong kaugalingon diya sa inyong balay nama mo'y altar pero inyong butang ang kandila nagsugo ang Biblia butang kandila butang igbuwak na ikaw man imong kano gusaryuhan unsa may gitudlo mga igsoon sa Biblia mga igsoon amahan namo anak ka sa langit pagdaigo namo ang imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharian dinhi sa yuta ang mayngon sa langit ang kalado namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw o pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo o dili mo kami tugyan sa panulay hinunua luwas na kami sa dotan amen mo lang nagitudlo sa Biblia karon tudloan ninyo mga tao Abi Maria magimaya ka Maria na puno ka sa grasya wa ka kuyape asa man na sa Biblia asa man na sa Biblia magson si Maria magigson inahan sa atong Dios magigson nga si Jesucristo tawhanon pero ang Dios sa langit magigson walay inahan naata dire kalibutan na magigson lumalabay lamang mo nang naata inahan pero dito sa langit magigson wala ta inahan magigson kita tanan mga igsoon brothers and sisters ta dito mga igsoon walay labaw nato mga igsoon kung labaw man ka diri sa imong posisyon mga Reminder, igsoon topic is larawan. yes larawan mga igsoon larawan so wala gitugot kayo sa Biblia mga igsoon kamo na lang mo timbang sa katawan sa tibok kalibutan kung kinsa anaa sa kangayanan o sakto mga igsoon nga naa sa kamaturan mga igsoon suway mo bisita sa inyong simbahan gilangkat mga igsoon pero sa inyong Biblia naa pero sa inyong simbahan naaman na yung mga 10 commandments mga igsoon basahan ninyo mga igsoon basaha di ba ilang gilangkat mga igsoon kaya nga naman pagpabutas sa mga tao panahon na mga igsoon nga mahigmatata sa kamaturan mga igsoon panahon na yun mga igsoon ayaw na paggahi-gahi mga igsoon o paglangan-langan mga igsoon kay karon ang adlaw sa kaluwasan sa Dios mga igsoon karon ang adlaw sa kaluwasan biya kamo ni ana mga igsoon ayaw kalimti mga igsoon sa gipadayag 22 bulahan ang naglabas sa ilang mga biste kay sila hatagag katungod sa pagsulod sa gingharian sa Dios tapan dito sa gawas dito ang mga malaway ang mga talawan ang mga salamangkiro ang mga nagsimbag mga Diyos o ang tanang bakakon mga igsoon ako si Jesus ang nagpasidaan na ini ngadto sa tibok katauhan sa tibok simbahan sa tibok kalibutan mga igsoon kung dili man mo muilang mga igsoon nga kini Diyos mga igsoon magmahay ka mo mga igsoon dito sa ikaduhang kinabuhi mga igsoon magkagot unya ang inyong mga ngipon mga igsoon moingon mo apat lagi nagpatugo sa gipadala sa Dios nga mga ebanghelista mga igsoon kay nga naman tungod kay dili mo gusto mo dawat sa kamaturan ta mga igsoon biya mo ni ana dili na makadungog, dili na makalakaw, wala na igahom. Mingan sila, naman, o sa samni, larawan ni Santos, kaklaro anak putaw, bakal, bato, siminto, kaklaro anak papel, kaklaro anak, tapos mo ni mong ngangaan, mo ni mong ludhan, ang imo ni siyang ibaylo, sa Ginoo nga mo'y nagbuhat sa tibok kalibutan, sa gamay nga butang nga binuhat sa kamot sa tawo ayaw ibaylo mga igsoon na ginawa ka mga igsoon tagaadlaw gitagaan kag panalangin sa Dios sa imong kinabuhi ayaw ibaylo ni ana mga butanga nga gamay lang kayo wala na ibili sa tubangan sa Dios ilaran nang gipangadlok-hadlok mga igsoon nga tapahan ka na Time is up. Salamat. Speaker summary on the negative side. For all the debaters, all the viewers worldwide, the rule kung moabot na gani sa summary, ang inyong main topic mao kadtong gidebatihan.
asa pick up pa, asa dapit ang defect sa other side. And then you have to summarize. Both in the affirmative or the negative side. The role and the summary is the conclusion of the debate. Nining putuha karon after the negative side, mi deliver sayang summary, linangkob nga pagkaasoy. Ato nang ihatag ang linangkob nga pagkaasoy sa debate. Summary, nining pagpamatuod nga ang mga larawan gitugot sa Dios sumala sa balaang kasulatan. Summary of the debate. Affirmative side, Catholic faith defender Paul is Alima. Okay, daghang salamat kanimo Mr. Moderator sa imong nindot nga pag-moderate nining amaong debate. O kaninyo sa tanan nga milahutay sa pagpaminaw sa atong educational dialogue. Daghang salamat usab kaninyo. O sa akong pinanggang kaatbang, si Evangelist Archie Aniedes, salamat usab sa iyang kadasig, sa iyang mga pulong nagipamong dinhi. Although murag sakit nga bation, pero kung doon na tayo paghigugman niya, atong masabtan ang iyang kadasig, ug diha na ng mong kadasig, hinaut unta nga ang Espiritu Santo magiya sa iyang kinabuhi sa dalan ug asa siya paingon. So ani ako sa akong linangkob o pag-summarize nato sa isyu nga gidebatihan nga pamatud-an nga ang mga larawan gitugot sa Dios sumala sa Biblia. Wala gyud mapalpak ang akong pagpabarog kay ako mang napresentar ang kaligunan nga bisan gani ang Dios nagmugna, nagkulit ug naghimo siya larawan. Mao nang sa dihang gipangutanan nako si Evangelist Aniedes, nasayop ba ang Dios sa dihang nagkulit siya ug usa ka butang? Mingon siya, wala masayop ang Dios. Sa ato pa, may admitir siya nga bisan pa ang Dios nagkulit. O sadyang ako siyang gipangutana dito kang Moses, nagisugo man si Moises sa Dios. Ang pangutana, nasayop ba ang Dios sa pagsugo niya kang Moises nga maghimo og larawan? Niingon po siya nga, wala masayop. So ang tanan nako nga gipamatuod iyang giuyunan. Busa makaingon ako nga niining ikaduha nga proposisyon, wala gyud makabungkag ang akong pinangga nga makaigsuonan. Nagpabiling, nagbarog ang kamatuoran nga ang mga larawan gitugutan gayud sa Dios ug akong gipresentar ang daghang mga ebidensya sama sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 10 nga sa sulod sa labing balaang dapit gikulitan og larawan ug ang templo sa Dios. Ezekiel 41 17 hangtod sa 22 sang ang bumbong sa sulod sa templo gikulitan og larawan sa makeruben, larawan sa tao, larawan sa palmera ug larawan sa leon. Ug sadyang akong gipangutana sa mga pangutana sa afirmatibo nga pangutana, wala gyoy gikasungag nga katarungan kining atong pinangga.
Mao nang ang bulawan masulayan ang iyang pagkatinuod kung kiniidangdang diha sa siga sa kalayo. O atong nakit-an nga sa dihang atong gidangdang sa silaw sa kamatuoran ang atong pinangga natunaw ang tananiyang pangatarungan ug nabangkaruta siya sa iyang pagpamatuod nga ang mga larawan wala itugot sa Dios. Sumala sa balaan nga kasulatan atong mabasa nga bisan ang atong Ginoo wala gid mo object og larawan. San Mateo Kapitulo 22 versikulo 19 hangtod sa 20 mao kini ang atong mabasa. Ipakita kanako ang salaping ipamuhis o giduhulan nila siya usa ka denaryo og mingon si Jesus kaniya kang kinsa kining larawan og patik niini. Mitubag ang mga tao, larawan kana ni Cesar. Ang pangutana sa dihang si Kristo gihatagag larawan sa kwarta, mi object pa si Kristo? Wala si Kristo mo object. Mao nang bisan ng atong Ginoo wala magsupak-supak og larawan og dinhi sa unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 49 mao kinang atong mabasa. Sa ingon nga gidala nato ang larawan sa usa nga hinimo sa abog, dadon usab nato ang larawan sa usa nga langitnon. Kung magdaladala kitag larawan sa mabutang sa yuta, gidapit kita sa balang kasulatan nga ato sabdadon ang larawan nga langitnon. Mao na naami larawan sa mga anghel kay naaman na sila sa butang sa langit. Naami larawan sa mga santos kay mga santos tuaman sa langit. Mabitaw nga ako siyang ipangutana naabay mabasa sa Bagong Testamento nga gibawal ni Kristo ang paghimog larawan. Wala siya katubag. Og ang iyang mga tubag pabor kaayo sa afirmatibo mao nang makaingon nako nga niining maong debate midaog gayod ang kamatuoran og pagkasuperior sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko daw sama kini sa pulawan nga walay nahimo ang atong igsuon aron nga iyang gubon kining lig-on nga kamatuoran nga gitudlo sa atong simbahan nga gialaw sa Dios nga maghimog larawan ang gibawal diha sa balaang kasulatan mao ang malarawan sa mga Dios-Dios. O kini atong mga larawan dili kini mga Dios-Dios kay wa man nato kini ilha nga Dios. Walay butan nga Katoliko nga moampo nga moingon Dios namo nga Antonio hatagi kami auto. Walay Katolikong moingon nga Dios namo nga Roque hatagi kami og karaoke. Wala po'y butan nga Katoliko nga moingon Dios namo nga Agustin pahunungan na in taon ang COVID-19. Sa ato pa, kitang magkatoliko, wala kita mag-isip sa mga larawan nga Dios. Sila lang ang nag-isip nga Dios. Mauna nga, I'm sorry, Mr. Anides, na kanang imong pag-akusar ka namo sa mga butang nga wa namo buhata. Unsa may atong tawag sa mga santos? San Antonio. San ang atong address nila? Kay dili man sila mga Dios. Kay
kining atong mga larawan, dili Dios ang atong pag-isip niini. Og ibutang ka na sa bokabularyo sa inyong kahibao. Kaming mga Katoliko, never nga nag-isip sa mga larawan nga Dios. Mao nang nasipyat kamo sa inyong pagpamatuod nga kini mga Dios-Dios. Gitawagan sila nga mga santos kay dili sila mga Dios-Dios. Pero sige na lang, ato na lang pasayloon, kining atong pinangga, o atong iapil kanunay sa atong mga pag-ampo, nga hinaot, kaluyan sila sa Ginoo, i-part nato sila sa atong prayer. Kaya ang Ginoo, nag-ingon, sa Juan 17:21, Father, may they be one. There is only one flock with one shepherd. John 10:16. O Mr. Aniedes, kauban sa imong grupo sa inyong Soldiers of Christ, dawata ang among mga pag-ampo alang kaninyo og hinaot nga kaluy-an kamo sa grasya sa Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios nga tuwa sa langit, dili kining maong mga larawan. Salamat. Salamat. Maayong gabi ka natong tanan. Brad Paul Alima. Atong gipaminaw ang both sides of the issue. Dili gipamatudan ni Brad Archie. Atong itinaw nga dunay admitted fact. Unsay admitted fact. Din gipadayag ni Brad Archie diri sa Deuteronomy chapter 5 verse 8. Ato ning isumari kay atong paminawon gitinaw kay lugos maklaro ang gipadayag ni Brad Archie kay pwersa ra ka kusog. Diri sa Ten Commandments, this is the main point. This is the ultimate issue of the debate. Ayaw kamo pagkulit o larawan. Yan is sa Ten Commandments. Deuteronomy chapter 5 verse 8. Ayaw kamo pagkulit o larawan sa bisan unsa nga tuwa sa langit o ania sa yuta o sa tubig ilawom sa yuta. Ayaw kamo pagyukbo o pagsimba kanila, kaya ko ang Ginoo nga inyong Dios abubuan. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako o ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Out of this text, gi-conclude nga ang mga Katoliko misupak, meaning one of the 10 Commandments. Sa first 3, gugma sa Dios, gisumpak sa mga Katoliko kay naghimog mga larawan giyukbuan. Take note, dunay 7 layers of understanding. Dunay 7 ka ang sa pagpanugkad. We need to research. Causa et orico est materia negote. The cause and origin is the substance of the thing. So dunay 7 ka levels of understanding. The first level of understanding is what? Unsa. Second level of understanding, who? Kinsa. Third level of understanding, whom? Para asa. Fourth
level of understanding when kanusa. Fifth level of understanding where diin man. Sixth level of understanding why ngano man. And the seventh level of understanding how sa unsa. On the first level of understanding, correct, si Brad Arce, nga klaro por klaro, nga gidili gyud ang pagkulit og mga larawan. Karon, nganong gisupak sa mga Katoliko. Ari kita sa second level of understanding. Kinsa ba ang giadresa niini? Ang mga Katoliko ba mo'y giadresa niini? O kadtong mga tao sa unang panahon hangtod karon nga wa mo ila sa matuod nga Dios. Is this addressed to the Catholics or addressed to those who do not know the true God? Karon ang pangutana, diya sa unsa may giingon kung duna mo'y larawan giilang nga Dios ang mutubag mao ang 1 Korinto kapitulo 8 bersikulo 4. Kung ang maong larawan sa mga santos giyukbuan sa mga Katoliko isip Dios, that is a violation. But the question is, ang larawan sa mahal nga Birhen, ang larawan ni San Jose, ang larawan ni San Roque, ang larawan sa mga San Vicente ug uban pa, giyugbuan ba kini as God? Giyugbuan ba kini isip Dios? Tubag 1 Korinto 8:4. When shall we conclude nga kini siya giila nga Dios? Ilhon kini nga Dios if you replace the true God. In the 10 Commandments, there is only one God. Kung pulihan ang matuod nga Dios, unya maghimo og mga larawan in replacement pagpuli sa matuod nga Dios, you are violating the law of God. Are the Catholics replacing the true God? Gipulihan ba ang matuod nga Dios? Si San Jose, mipuli ba sa matuod nga Dios o may pamatuod nga dunay Dios? Ang mahal nga Birhen, the issue now is replacement. Is Mother Mary replacing the true God, o Mother Mary is proving the existence of the true God? Si San Vicente, si San Juan, si San Roque, mipuli ba sa matuod nga Dios o sila nagpakamatay kay sila may pamatuod nga dunay Dios sa langit? Unsa may giingon ni San Pablo kapitulo 1 bersikulo 8, kapitulo 8 bersikulo 4. Ang Dios
nagtimaan sa dili tinuod. False representation. Ang pangutana, dunag yo'y tinuod o dunay dili tinuod. Karon, sis mahal nga Birhen, Diyos o dili? Dili. Dili Diyos. Kung ang teaching sa Katoliko, mahal nga Birhen, Diyos, dakong error, brad. Correction, Mr. Moderator. Okay. Imong ginipisan, Mr. Moderator, ang maong debate ni Mr. Moderator. Wala na ka sa punto, Mr. Moderator. Wala na ka sa punto, mga Mr. Moderator. Okay. Ayaw ibayas ang mga tao. Ayaw ibayas mga Exxon. And so, okay. And so, nahuman ang maong pagpadayag sa both sides, gipadayag sa affirmative side as to whom, para asa, kinsa ba di ay ang giadrisan kabahin niining mga Diyos-Diyos. O kinsa ba ang history nga mga Diyos-Diyos niadtong higayuna, mga Astarot, Baal o uban pa. Sa India ang baka gihimong Diyos, Paraon, Egypt o uban pa sa tibok kalibutan. These are the enumerations of mga gibawal sa Diyos in replacement sa matuod nga Diyos. Ari kita sa where, when, why. Ang why, the issue now is, ngano bang gibawal sa Diyos ang paghimo og mga larawan? Because of disloyalty. Kung maghimog larawan nga gihimong Diyos, you are violating loyalty to God. Ang pangutana, ang paghimog larawan sa mga santos, disloyalty to God or strengthening the loyalty to God? Disloyalty mga Exxon. Disloyalty mga Exxon. Nini karon nga pangutana, that is the main issue. Now, the next question is, there is Deuteronomy chapter 5 verse 8 nagingon, ayaw gajud mo pagkulit og larawan. The question is this prohibition absolute or relative prohibition? Absolute prohibition mga Exxon. Absolute. If that is an absolute prohibition, then there shall be no exceptions. No exemption. Karon giadmiter ni Brad Archie kaganiha nga insakto ang Ginoo nga gisugo si Moises paghimog mga larawan. Miadmiter si Brad Archie kaganiha sa mga teksto nga gipadayag diri sa maong Zacarias chapter 3 verse 9, Exodus chapter 25 verse 18, 2 Chronikas chapter 2 verse 6, 2 Corinto chapter 3 verse 10, ug uban pang mga teksto nga gitugot sa Dios nga dunay mga larawan in exception to the general rule provided nga kining mga larawan dili replacement to the true God. Objection, Mr. Moderator. Gisugo si Moises. Apan dili kamo. Si Moises sa gisugo. Baya sa gilang ibuhat mga Exxon. Baya sa gilang Okay. ibuhat. Enough na, humana. We stop now. And so, naumana ang
ang sumare atong iampo sa langit nga lamdagan ang katauhan sa tibuok kalibutan. Ang pagpaubos maoy agianan sa kamaturan. Kadto lamang dili mapaubsanon ang dili mantigong maminaw sa kamaturan. The truth will set us free. John 8:32. And so atong iampo sa langit nga atong pagpaubos mao'y agianan sa atong pagdawat sa kamaturan. Against the truth is a sin against the Holy Spirit which can never be forgiven. So let's all stand for our closing prayer. Salamat, pakpakan nato si Brad Archie. Congratulations, Brad Archie. Atong pakpakan si Brad Paul Alima. Manindog kita. Salamat, timekeeper, Brad. Salamat. Congratulations. Salamat. Very good. Maayo kayo ang inyong paghimo. Salamat usab sa ato ang na-cover punto por punto. O inyong usab sa coverage diri sa Maria Preachers. O inyong usab sa tanan ato mga kaigsunan. Salamat sa barangay officials of Tutulan, Dawis, Bohol. Salamat usab sa municipality of Dawis. Salamat Bohol. Salamat kaninyong tanan. Manindog ta sa atong pagampo. Langit no ng mga mahan. Salamat dining maong kahigayunan na imong gihatag. Sidlaki nga mong salabutan. Dada kami ninang dalan sa pagpaubos. Aron pinaagi sa mong paubos, makakita kami sa kamatuhuran. O ang kamatuhuran, muhatod ka na mo ngadto sa kagawasan. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.